Niaging semana atong gisusi ang kasing-kasing. Usa sa mga buhat sa lawas nga kinahanglang kontrolon. Atong gitutukan ang pagtantang sa salaw ug daotan nga nakagamot sa atong kinaiya. Pinaagi sa padayon nga pagpuno sa atong kasing-kasing sa kamatuoran, atong maparihas ang kasing-kasing sa Ginoo. Ang pagpamuhat sa pagkamaayo ug gugma naghimo kanato sa tinuod nga mga anak sa Dios nga makapahimulos sa balaang kinaiya. Aron kini atong mabuhat, kinahanglan natong palapdan ang atong mga kasing-kasing. Sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 48 nagingon, kinahanglan magmahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Kung ang atong kasing-kasing mahugasan ug mapuno sa kaayo ug gugma sa Dios, kini motubo aron mo reflect sa iyang kinaiya. Unsa kadako ang kasing-kasing sa Dios? Kini mas dako pa kaysa sa universo. Ingon nga magbubuhat ang tanang butang anaa sulod kaniya. Walay kinutuban ang iyang gugma o gahom. Apan ang kasing-kasing sa usa ka tawo motubo sumala sa pagbuhi sa espiritu ug pag-angkon sa espirituhanong kahibalo. Nagkalain-lain ang gidakon sa kasing-kasing sa matag usa tungod sa ilang kalag ug sa bakak nga anaa sa ilang sulod. Ang uban adunay kasing-kasing nga sama sa kadagatan, samtang ang uban gamay nga sama sa liso. Ang bata nga gipadako sa pagkahakog magdako nga may gamay nga kasing-kasing. Apan ang bata nga gipadako sa pagpasalamat ug pagpangalagad adunay mas dako nga kasing-kasing. Ang gamay nga kasing-kasing naglisod sa pagdawat sa uban ug sa pagsabot sa pagpadako sa Dios. Ang Isaias kapitulo 55 bersikulo 9 nag-ingon, kay sama nga ang kalangitan habog kaysa sa yuta, ang akong mga laraw habog kaysa sa imong mga laraw, ug ang akong hunahuna kaysa sa inyong hunahuna. Ang bakak nagdani kanato sa pagkasentro sa kaugalingon ug pagkitid sa pangunahuna nga mosangpot sa kapakyasan ug kadaot. Apan ang kasing-kasing nga napuno sa kaayo ug espiritu kay motubo, nga nagpalapad sa atong kapasidad sa pagdawat, pag-usab ug pagtuman sa kabubuton sa Dios. Hunahuna ang kasing-kasing ni Abraham. Sa dihang misubra ang ilang bahandi ni Lot ug dili na makashare sa yuta, buotan nga gihatagan niya si Lot ug kahigayunan sa pagpili una. Bisan tuod nga gamay ang kasing-kasing ni Lot tungod sa iyang pagpangita sa kaugalingong interes, si Abraham nagpabilin nga dako ang kasing-kasing. Sa dihang gipangayo sa Dios nga ihalad si Isaac, wala siya magdaduha apan misalag siya sa gahom sa Dios ibabaw sa kinabuhi. Tungod siyang dakong pagtuo, gitawag si Abraham nga higala sa Dios ug nahimong amahan sa pagtuo. Si Jose usab nagpamatuod sa dakong kasing-kasing. Bisan pa nga gibaligya siya sa iyang igsuon sa pagkaulipon tungod sa kasina, wala siya magdumot apan nagpamalandong sa iyang kaugalingon ug nag-alagad nga matindanon. Sa bilangguan, wala niya kalimti ang Dios ug nagpalapad sa iyang kasing-kasing. Ingon nga samputanan, iyang siya gipanalanginan og nahimong gobernador sa Ehipto. Sa dihang nakatagbo niya pag-usab ang iyang mga igsoon, wala siya nagdumot kanila apan gi-comfort hinuon. Sa sukwahi ang iyang mga igsoon adunay gamay nga kasing-kasing nga napuno sa kasina. Pinaagi sa iyang mga pagsulay si Jose na himong usa ka taong adunay dakong kasing-kasing nga gigamit sa Dios alang sa iyang himaya. Sa sunod, atong isgutan ang laing buhat sa lawas nga kinahanglang kontrolon ang atong mga mata. Si David dugay na nga nagtago tungod kang Saul, bisan pa nga wala siya gibuhat nga daotan. Bisan pa sa hingpit nga kahigayunan sa pagpatay kang Saul, wala niya kini buhata. Kay nasayod siya nga ang gahom sa pagtantang sa gi-anoint nga harian na alamang sa Dios. Bisan pa sa hulga sa kamatayon, gisalig ni David ang tanan sa Dios ug mitubag siya pinaagi sa kaayo ug gugma. Sa dihang namatay si Saul, si David naghilak og siya usab nagatiman sa apo ni Saul. Tungod sa iyang kasing-kasing, gitawag siya sa Dios nga tawo sumala sa akong kasing-kasing, nga makita diya sa unang Samuel kapitulo 13 bersikulo 1. Pinaagi sa mga pagsulay, gihulma siya sa Dios nga mahimong limpyo ug gamhanan niya sudanan alang sa iyang himaya. Sa sukwahi, gamay ang kasing-kasing ni Saul. Sa dihang nagkadako ang pagmahal sa katawan kang David, si Saul na puno sa kasina ug naningkamot nga patyon siya. Imbis ka maginuso sa dihang giatagan og kahigayunan, pinaagi kang Samuel ug David, gahi pa hinuon ang iyang kasing-kasing. Sa katapusan, siya nahigmata sa usa ka makakalisa nga pagkahugno. Ang Biblia nagpakita sa daghang mga personalidad nga may kasing-kasing nga puno sa gugma ug pagtuo.
sama nila Moises, Elias, Daniel ug sa iyang tulo ka higala, Pablo, Juan Bautista ug mga matinud-anon nga nalista sa Hebreo kapitulo 11. Gipuno nila ang ilang mga kasing-kasing sa kamatuoran, kalayo sa espiritu ug walay paglubad nga pagkamatinud-anon hinungdan nga gigamit sila sa Dios. Samtang ang mga sama nila Judas Iscariote, Balaam ug Haring Asa wala makabantay sa ilang mga kasing-kasing batok sa sala. Hinungdan nga sila nahulog. Sa sinugdanan nakadawat sila sa panalangin apan sa dihang misamot ang ilang kadautan, ilang gibiyaan ng Dios ug sila napasagdan. Dili na to isa likway kining mga panghimangno ug magunahuna, dili gid ko mobuhi sa Dios. Bisan ang pagkawala sa kalayo sa pag-alagad, pagkadismaya ug makasariling mga motibo, makapagamay sa atong kasing-kasing ug hinungdan sa kapakyasan. Ang uban matinud-anon kung adunay pagdayeg apan mawagtangan og kadasig kung walay makapansin kay sa iya. Kung dili kini bantayan, kini mahimong hinungdan sa espirituhanong pagkapukan. Bisan unsa pa kagamay ang kadautan dapat isalikway. Kinahanglan kanunay natong susihon ang atong kaugalingon ug bantayan nga hugot ang atong kasing-kasing. Sunod, atong isgutan ang laing buhat sa lawas nga kinahanglan bantayan, nga mao ang mga mata. Ang Mateo kapitulo 6 bersikulo 22 nagsulti nga ang mata mao ang suga sa lawas, nga suod nga naglambigit sa kasing-kasing. Ang atong nakita nagpukaw sa atong mga tinguha ug panghunahuna. Sama sa lens sa kamera, ang atong mga mata nagkuha sa kung unsa ang anaa sa atong kasing-kasing. Ang mga butang nga atong ginatan-aw bisan pa sa balita, salida o dili angay nagpadayag og naghulma sa atong sulod. Pananglitan, ang usa ka taong kontento sa kung unsay anaa kaniya magamit sa iyang mga mata aron mangita og paagi sa paghatag og pagpasalamat. Apan ang usa nga gikontrol sa pagkadalo magpokus sa bahandi ug mahimong ulipon niini. Sa susama nga paagi ang mga nagpatuyang sa mahugaw nga tinguha naghatag og luna niini sa ilang kasing-kasing nga mosangpot sa kadautan. Ang atong mga mata nagpakita kung unsa gayud ang atong gipangita ug kini naghulma sa atong mga buhat ug espirituhanong pagtubo. Pinaagi sa pagbantay sa atong kasing-kasing ug mata, atong mapaangay ang atong kaugalingon sa kamatuoran sa Dios ug mutubo kita isip mga sudanan sa iyang gugma ug pagkamatarong. Ang panultihon kapitulo 22 bersikulo 9 nagaingon, ang may maluluyon nga mata pagapanalanginan kay siya naghatag sa iyang tinapay ngadto sa mga kabos. Sa laing bahin, ang panultihon kapitulo 28 bersikulo 22 nagpasidaan, ang taong may daotang mata magdali sa pagkadato apan wala siya masayod nga ang kakabos mooy mudangat kaniya. Kini nga mga bersikulo nagpadayag sa kahinungdanon sa atong mga mata. Dili lang sa pisikal nga butang nga atong makita apan sa paagi sa atong pagtan-aw sa kalibutan, sa uban ug sa bisan sa atong kaugalingon. Unsa may gipukusan sa imong mga mata? Ang atong pagpili kung unsay atong tan-aw naghulma sa atong kasing-kasing ug sa katapusan sa dagan sa atong kinabuhi. Ang kabataan usa ka hayag nga ehemplo sa kamatuoran niini. Sukad sa ilang paggagamay, ilang gipanumbalik ang ilang mga ginikanan ug palibot nga walay kamubuton nga nagsagop sa mga batasan ug kinaiya. Usa ka membro sa simbahan misaysay nga siya naanad sa pagsira sa iyang aparador gamit ang iyang tiil. Usa ka adlaw nakita niya ang iyang anak nga naghimo sa samang butang. Nakamatikod siya nga sa iyang impluwensya busa nagtinguha siyang gamito ng iyang kamot imbis sa iyang tiil. Sa dili madugay ang iyang anak nagsunod usab. Kining gamay nga hitabo nagpamatuod sa usa ka dakong kamatuoran, ang mga bata musuhid ug magpakita sa ilang nakita. Ang bantugang istorya bahin sa inahan ni Mencius nga tulo ka beses nagpabalhin sa ilang puloy-anan, napamatud-an usab ni ining prinsipyo. Nagbalhin siya sa laing-laing dapit aron mahatagan ang iyang anak og maayong palibot sa pagkat-on. Sa dihang sila nagpuyo duol sa lubnganan, si Mencius misundog sa mga seremonya sa paglubong. Sa dihang nagpuyo sila duol sa merkado, iyang gisundog ang mga negosyante. Apan siya dihang nagpuyo siya duol sa eskwelahan, siya nagsugod sa pagtuon ug pagkat-on sa hustong pamatasan. Ang kaalam sa iyang inahan sa pagpugong sa butang nga iyang makita og masinati nakatabang sa pagporma kaniya nga mahimong bantugang eskolar. Sa susama, ang mga negatibong impluwensya mudulot usab.
Ang usa ka bata nga nagdako sa usa ka panimalay nga puno sa pag-abuso ug paghubog mahimong musumpa nga dili niya sundon ang yapak sa iyang mga ginikanan. Apan daghan ang napakyas ug nakigbisog sa samang mga bisyo. Ang atong makita ug masinati sa sayo nga yugto sa kinabuhi maka-impluwensya pag-ayo sa atong kinaiya ug pamatasan. Mao kini nga ang mga ginikanan magtutudlo ug mga magtutudlo sa espirituhanong kinabuhi kinahanglan magpakita og matarong nga pananglitan tungod kay mga bata nagtubo pinaagi sa pagtan-aw ug pagkat-on. Bisan si Jesus, bisan pa nga natawo sa walay sala ug pinasagdan sa balang espiritu, mitubo sa kaalam ug kataas pinaagi sa iyang kasinatian sa yuta. Ang Dios mipiyal kaniya sa matarong nga mga ginikanan. Si Jose nga nagpamatuod sa pagkabuutan og integridad sa pagpili nga dili ikaulaw si Maria sa publiko sa dihang nakaplagan niyang nagdala kini og bata. Og si Maria nga matinud-anon nga mitubag, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti. Ug mibiya ang anghel kaniya nga makita diya sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 38. Bisan pa sa mga risgo, si Jesus nagdako sa usa ka palibot nga puno sa kaayo, gugma ug kamatuoran. Ang iyang nakita og nasinati na hiuyon sa kamubuton sa Dios nga naghatag kaniya sa hingpit nga kapasidad sa pagpakita sa balaang gugma. Kini nagpahinumdum kanato nga ang atong pagpili kung unsay atong tagdon maghulma sa atong kasing-kasing. Hinaot nga matudluan nato ang atong mga mata sa pagpangita sa putli ug matarong nga nagdawat sa kamatuoran sa tanang butang. Mga hinigugma nga igsuon, ayaw kamo pagpakawala sa paglaom sa dihang itandi ninyo ang inyong espirituhanong pagtubo sa pulong karon. Kung inyong nadawat sa Jesucristo ug natawo pag-usab, mahimo ninyong sundon ang pagbantay sa inyong mga mata karon. Pilia nga makakita og makadungog lamang sa kamatuoran og kaayo ug tipigi kini diha sa inyong kasing-kasing. Ang bisan unsang bakak nga naa sa sulod mahimong mapapas pinaagi sa mayniton nga pagampo. Si Juan usa sa mga tinun-an ni Jesus sa sinugdanan imposibo og daling masuko. Hinungdan nga siya gitawag anak sa dalugdog or thunder. Apan sa dihang misunod siya kang Jesus, siya nahimong apostol sa gugma. Si Pablo nga kaniadto usa ka mapintas nga nagluto sa mga Kristiyano nakasinati sa Ginoo sa dalan padulong sa Damasco, nga nag-usab sa iyang kinabuhi ug naghalad sa iyang kaugalingon sa ebanghelyo. Kini nga mga kausaban nagpakita nga bisan unsa ang atong gigikanan palibot og kagahapon mahimo kitang mausab pinaagi kang Hesukristo. Kung ang atong mga mata nakatutok sa mga butang sa kalibutan, panahon na nga atong ipokus kini pag-usab sa kamatuoran. Sa hingpit kinahanglan nga atong putlon dayon ang mga kalibutanong distractions, apan kung dili kinahanglan nga kita magpadayon sa pag-ampo ug pagpaningkamot. Tudloan ang imong mga mata sa pagtan-aw sa maayong butang. Basaha ang Biblia, tan-awa ang langit, susiha ang kinaiyahan, ug pamati sa presensya sa Dios. Ang samang langit ug mga kahoy makapadayag sa iyang gugma ug pagtagana. Ayaw tuguti nga ang kadautan o bakak mo dulot sa imong kasing-kasing. Ilhon ang imong kakulangon, pangitaa ang kausaban ug ang Dios magahatag kanimo og grasya aron mo tubo. Isalikoy ang pangunahuna nga dili nako kaya ug salig sa bilang espiritu nga magpalig-on kanimo. Salig sa iyang gahom lakaw uban sa pagtuog magduol sa bag-ong Jerusalem. Hinaot nga mapuno kamo sa gugma sa Dios ug magpadayon sa maong panaw sa kausaban diha sa ngalan sa Ginoo. Amen.